So akong basahon ni niya. Ako ning basahon imong gichat. Unsa ka magwali dunay dautan nga tuyo kun ang iyang gihimo nakapawali sa mensahe ni Kristo angayan gihapon ki sa pagmaya. Pagsalikway sa personal nga paghukom gipakita ni Pablo ang iyang pagkasinsiro pinagi sa paglikay sa personal nga paghukom imbis nga mobalos nga magdumot kini. Balo ko doon nagisi interes ani. Dayon kamaturon sa paagi sa Dios ang tanan ining mga teksto nagkahiusa sa mensahe nga atong reaksyon sa pagpanalipod sa kamatuoran kinanglan nga nagikan sa gugma kaagop ug pagkamabsanon dili sa kasuko personal nga paghukom base sa Judas 1:3 ug sa komentaryo ni Do Tomas. Muna basig lang mensahe mo diha nga dala-dala kasuko.